Mga natalang grounds o rubbish fire sa Dakbayan sa Talisay nakapaalarma na sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office. Samtang tubig gikan sa fire hydrant sa usa-usab sa problema. Anong report ni Femari Dumamo. Sometimes unsafe siya. Mato di Alvin Santillana nga netong Domingo lang 5 ka grass o rubbish fire ug laing unom ni adtong Lunes ang natala gikan sa 5 ka barangay. Usa nini ang grass fire nga natala sa Lawaan Dos di nakadako gyud ang kayo. Gilagway ni Santillana sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office nga nakapaalarma na kini kanila hinungdan nga may hangyo sila sa mga Talisaynon. Sa tong mga residente di Talisay nga og mahimo ibawal sa nato ng ato ang pagdaob-daob and at the same time kanang kaingin no kanang nasa bukid o kanang bantay-bantayan natong lugar nato nga kanang nay mga tinapok nga dried leaves. Usa sa suliran ang kainit sa panahon nga misangpod sa kakuwang sa supply sa tubig. Tungod niini miduso og resolusyon si Konsehal Danny Caballero, chairman sa Committee on Disaster Resiliency, nga nagawhag sa MCWD nga makig-alayon sa BFP Talisay aron masusi kun aduna bay supply sa tubig ang mga fire hydrant. Palabangan og resolusyon paghangyo sa taga MCWD together with the Bureau of Fire nato nga matagaan yung importansya ang atong mga fire hydrant kay pareha ni karon gasunod-sunod ang sunog unya na yung mga grass fire nga nahitabo unya importante kayo nga ma-check yun na siya. Niduol sad mi og mga private companies na naay mga deep well ato mi manguha. Grabe ang grass fire lately tungod sa kainit. Ang ako ra magyong giingon sa mga mga Talisaynon, while we cannot control what MCWD does and unsay mga kuwang sa pagtubig nila, ang atong mabuhat gyud sa city is ang ato ang tabang na mahatag nila as far as dado na mga water tankers ug tubig kato mga balo na sudlag tubig na ipambutang nato. Adunay 47 ka mga fire hydrant ang Dakbayan, apan 5 na lang niini ang gikuhaan og tubig sa mga water tanker. Sa Mandaue City, girespondihan usab sa kabumbiruhan kining usa ka grass fire sa bakanting luna sa barangay Kanduman gahapon sa hapon. Mila na duha ka oras ang pagpawong sa grass fire nga nakapikto sa gilapdon nga 100 square meters nga luna. Gitinupawon sa nakaingon niini. Pahimangno sa fire department ang ngayang magmatngon ang tanan taliwa sa grabing kainit karon sa panahon. Bantayan yung kapaligiran natin, especially yung sa yung sa mga bakuran natin na kasi mainit ngayon yung mga dahon, yung kanang mga sagbot, mga dry na ba. Meron kasing instances na nag-spontaneous yung nag-spontaneous burning kasi yung mga yung mga damo. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.